So, asa maging mas lami? Ikaw or ako? Ang ahumba or ang adobo? Bitaw ang atong istoryahan karon about sa pagkaon nga naglibog ta kung unsa gyud kalahian sa adobo ug sa humba. Hi, this is Owen and this is Imoha Podcast. Before ta magsugod, atong paminawon ang atong mga sponsors. Episode of Imoha Podcast are now available in YouTube and Spotify, and also please consider Imoha Podcast Facebook page and Instagram for more information and readable contents. We encourage our audience to just listen to podcasts when you don't have time to watch it, but you have the option to wear your earphones. Magluto, manglimpyo, manglaba, magkaon, mag-inusara, kanina podcast para sa Imoha. I'll see you there. So, dagan kay nagalis kung unsa man gyud kalainan sa humba ug adobo. I mean, kalamian, dili kalainan, no? So, let's go directly to the facts and the figures about both humba and adobo, okay? So, according to our reliable source, ang pangalan ay si Mr. Internet, na ang Filipino daw encountered the adobo process during the Spanish Empire in tuwang panahon ng katong the 16th and 17th century na siya. So, we normally cook our adobo with a vinegar, soy sauce, garlic, and bay leaves, black peppercorn, and of course ang oil, no. And actually one of the Spanish missionary na gitawag ni nila og adobo de los naturales, which means the adobo of the native people. So muna siyang gikuha na to na ang pangalan na adobo, no. Actually ang pangalan na adobo gikan na siya sa Spanish word na adobar, meaning marinated or sauce or seasoning. So normally meat na itong gamit ana pag mag-adobo ta, but ning evolve na siya from seafood and vegetables. So gikan sa meat naabot na siya seafood, naabot po na siya og kanang mga vegetables. So naay talong, naay adobong talong, naay adobong tangkong or kangkong ang ilang kuan, no. And also ang uban butang nag pineapple, ang uban butang nga gata, and then adobong kanang mga shrimp o kanang mga squids, no. So dagan kay mga variation ana. Ang uban po na po na yung mga salty o ang uban sweet po, no. So mo na siya. And lami ka na siya parisan o kanang nice soft drinks, di ba? So, mas lami gyud ang adobo kaysa imo. So karon unsa man gyud nakalami sa humba? So ang humba karon kay same gyud ang ingredients sa adobo. So naaga po vinegar, naay soy sauce, naay black peppercorn, naay garlic, naay bay leaves. But ang humba lang, moad lang gyud ka og fermented black beans, and uban na ay mga muscovado sugar, and also ang uban butangan pagid og hard-boiled eggs, no. So muna siya yung mga similar mga pagkaon na ni sa humba, muna siyang hamonado or patatim or unsa pa dinhado, no. So more or less same gyud ang adobo kang humba. Kuan lang sila nalaylay mga variation gyud, no. So actually ang humba is actually originated from Visayan Island. So gikan na siya sa atuang island, no. And humba derived from the Chinese red braised pork belly called hongma or hongba. And it was introduced via Hokkien immigrants. So gikan siya sa Chinese na pangalan. Mura siya adobo but more on the vinegar. But still nagyapod siya fermented black beans. So muna siya. So kung namagay ka sa karinderya and then mangutana ka sa tindera kung unsa gani siya, humba ba ni siya or kuan. So mana ganig humba, then pangutana kung nabay black beans, no. So actually humba is primarily meat, no, like chicken, pork, or maybe mag-beef siguro, no. Wala mag vegetables ana, is because wala giingon nga humbang talong o humbang unsa ba din, no. Except for the hard-boiled eggs, di ba? So karon ang humba gikan may na sa Bisaya, no. So no wonder mga Bisaya mga ngilingig gid kay no. Tungod gini sa humba gid ni mga Bisaya, no. So mao ding Bisaya lami usahay, no. Lami magpangga, lami mo kuan, no. I mean tawag mo na tong kuan, no, basig maglain bata lami mo luto, no. Pero nasa ipod na lami sad gini tukon ni mga Bisaya, no. Giingnan nga di magbinignit. Magbinignit gid sa quarantine di awan, no, di ba? So Hindi bininging. Hindi bininging. Yeah. So balik ta sumba, no, dili ta atong binignit, balik ta sumba og sa adobo, no. So isa ba ilhanan kung adobo or humba among gikaon. Kung magpilit ganay nimong simod ug imong kamot, humba na siya imong gikaon. Sure ko ana. Pero kung sidlak ba ganay nimong kamot, na sidlak na imong simod, then adobo ra na. Okay? Daog ta. So dinha ra na ang sayon kay tinamban ng mga kuan ba. So dinha ta magdaog ana, okay? Pero actually, kanina episode, dili gini siya about sa humba ug sa adobo. Wow, sa kataas na itong istoryahan, dili gini about humba ug adobo. This is actually about sa imuhang taste.
di ba? Dili sa tanang tao nga parehatag taste, no? Perfect na kay sa imuha ang kani nga taste, pero dili pa gyud ay perfect para sa ubang tao. Though taste is always subjective, kung asa mo gani ang lami, kung asa mo gani dili lami, no? Asa mo gyud mas lami kung ikaw ba or ako, ang humba ba or ang adobo, di ba? So kung sa tanan nimo ang pagluto nimo na dili gud perfect, ay ka problema kay lami gyud po na sa ubang tao, no? Naiusahay nga mayon ka parat-parat man ni po na may ubang tao ganahan dag parat, di ba? So ang uban tabang-tabang man ni, well ang katong ubang tao daghan ganahan masag tabang, di ba? So dili gid ka kaingon ana, no? So ayaw kaawaw, ayaw kahadlok og suwayn og luto kay wala ta kabalo kung kinsa day ganahan og lamian day sa imong gibuhat, di ba? So na kay ganahan i-try wala ta kabalo sa ubang tao ganahan day sa imong gibuhat. Okay? I mean sa luto lang na siya or sa tanan nimong gibuhat. Bisag unsa lang, gikan sa luto, gikan sa imong gibuhat or unsa ba imong gustong sugdan, no? So treasure the people na ganahan sa imong mga gipangbuhat because those are the people who wants the best in you. Okay? Alright, so kung nakaabot mo kay mo ani na part and then for sure gilamian na mo ani na part. So please, mas maayo pang mo follow na lang mo subscribe na lang sa among channel. Available mi sa Facebook, YouTube, Instagram, or Facebook o uban pang mga channels, no? So para maglami pag itong istorya ani dinhi, di ba? So muna siyang ako ang masulti about humba og adobo and hopefully na mo'y makatunan and hopefully na mo'y makuha pud ana, no? And before I end this episode, let me leave you this question or let me leave you this thought na will you take the risk or will you lose the chance? Both answers are correct. So never gonna say mo. Whether you can do it or you cannot do it, both answers are okay. Thank you sa inyong attention. I love you all and I will see you in the next episode. Bye-bye.